Ni bayar sir. Wala mo, ikaw man daw kapabuhatan na. Natin mo ba? Kasi hindi niya tunaw. Oh nya, ala, patay. Sa ni. Oh nya. Kay nang manitapan ay. Imo ay, ala, gid na ikalimod sir, nga ikaw man gid na naali ha. Imo man gud ang taga-opisina sir, nga ikaw daw ni adto dito hapon. Ay inato nga buto na sa ninyo dire. Ayo. Ayaw sa ato. Dapat ang balay ni Sir Jolino. Ma, Opo. dara sir ay. Si Sir. Gawas to tay. Ay, Sir, may yung udto. Nandun na imo ang gipatarpulin, Sir? Wow! Abot na imo gipatarpulin gahapon. Oh no! 500 na lang na, Sir. 500. Yo din ni bayar sir. Wala, ikaw mo daw kapabuhatan na. Pero lang din mo dan. Kinintos na, Sir. Ikaw man kasi Sir Jolino. Dito man ako kagahapog pagadian. What? Sir? Wala ka rin ito gahapon? Wala man gud nagpugas mi ha. Hala. Kisa may gipahimo daw goy ana. Ikaw kami sir gipa-deliver kay ingon man gyud daw ka nga karon daw na i-deliver. Munang gidala na muna karon. Unsay naa di ay, sir? Nope. Anniversary? Unsay naa karon dere? Di man gud niya tapan. Birthday. Ano taon aling? Kinsa man? Kinintos rhino na sir. Bola lang yan. Basig na kay kabayad dira pud siguro dagway. Nope. So man nato ni, balik na lang ni nya. Oo, pwede. Nagama na ra ba na sir? Ang bayad sa print ba? Tawagin ko natin mo ba? Wala ma'am. Kay ate man gud nimo ani mo eh. Dili ikaw din ni adto gahapon sa opisina sir nagpabuhat. Wala kay adto dito. Ako adto gahapon sir. Puloy. Yun sir ni na skaman siguro may ani. Kaning. Basig di niya tunaw. Oh nya, ala, patay. Sa ni. Oh nya. Kay nang manitapan ay. Imo ay, ala, gid na ikalimod sir, nga ikaw mong gid na naali ha. Di ka si George ko dila na. Hala. Si ang nagudit ani si Nicole katulad ko. Dili. Ding ana daw si ang taga-opisina sir nga ikaw daw ni adto gahapon. Karon daw ang date sa ipa-deliver nimo. Okay. Good. Wala po na mo gi-abre kay nga na mo og anniversary, birthday day nimo ron. Yung saan man nato ni sir nara ba tay bayronon kinintos ani? Ay, tawagan ta tawagan. Tawagan lang sa. Dili ka ikaw ani sir? Nope. Kay imuha man na dagway na diha oh. Katong tama kaning barangay ng official din eh. Nganong abot ni ang ko kanto ko dia. Kaya ano naman eh. Problema mo na yan. Sir. Wala jud kay kabayad diha. Wala lagi sir. Wa ko kapalit og kandoy na. Ay wala dali doy kapalit og tanduay. O bayluan na lag manok zaman. Sugot ra pud mi siguro ani. Wa say man no. Nako, tandra dong. Wa say man no. O pabayluan na lang na magbugas sir. Sugot ra ka. Bugas nga na ang bugas. Mga tulog ro nakaganta. Tulog ganta. Kasama na to ni sir eh? Sa maning anong patuga mga Wala kay kahulman dari pod. isa. Wala na dai. Kisay pwede makahulman dari sa inyo ha. Ikaw ma'am. Yang na asawa. Ayan ni asawa. O bisig dahil kwarta si imong asawa sa. Wala man gud. Saan na ito naman? Uy, naana ba dari? Layo ba may gikanan? Ginusto mo yan eh. Yato ka pagadian gapon? Dili, si Sir Jolino mo ginawa na ito. Ako nag-adto ko nga nagkuang isa man nagudit na. Kasi ako ni. Dili ay si ate labraba ni ko lang. Ay. Ano na lang, sir? Wala mo kay kabayad. Okay ra, ako lang sana mo itong form ba? Papirma lang, mi nga. Dili ka kahatag sa mga kay okay ka mabayad. Basta ka okay kalman, sa may mong salingan, sir. Kapoy na kay mga huwang pag-usay. Kinintos rin nun, sir. Dito lagi apan hasol. Ako lang ang sir. Pirmahan na lang. Sige. Ang nag-order na nagyan, tinood lagi. Istoryahan taga ito at gawas.
Kami deliver awag pud mi nya ingon man gud daw nga diri. Dili lang sa mo ang nag-order nag-online na ni sir. Tapos gawas. Nga karon. Kay Abot lagi kami. Nga. ang ingon man gud ang taga-opisina sir, nga ikaw daw ni adto hapon. Ay ingnan to nga buto na sa ninyo direct. Buto na sa ninyo direct. Buto na sa ninyo direct. Mas kana sa opisina butbuton sir. Kami kay igor may gisugo pod kay kabalo lang mi nga So ingnan nga. wala pa din na bayre. Dili pod mi musugod sir oy kay kami pa makatapal. Ingnan nga. Buto na sa nimo sir. Oy, ingnon ako sir. Nga. Sa man nga ang kini online man kuno sir gikan man ni Lagi? Malagi na kapait kay bisag kami nasuguan na sa mister noon ani. Ay na lang sa papirmahan na natin ko sir akong papel sir ha. Kabot lang ka dari. Pirmahan nga. Oo, papirma lang Ay ka. sa pirmahay nga mapriso ko. Dili. Sa pirmahay nga mapriso ko. Dili sir. Oy. Preso ka mga isa ka bulan ron. Isa ka bulan ra. Joke ra. Wala pa yung preso siguro skinin to sir no. Taon lang sana mo. Huwag mong subukan. Sige mi. O maulagi niya mo ang giingon nga. Ate ni Layo ba yan ang kininto so pagadian pa mo. Wala ka nga naman ng tao na, oy nga. Wala na gini yung kuwan. Kaya dito ko kung hospital. Dako kayo yung gasto niya kung kamot kinabulan. Nabulan ko na. Ni anak mo ko nga, napaitay ni Nilaro, wag itay handa kay. Sige lang kay papirmahan na naman ma'am. Kay unsa man galing ni balikan lang sa sunod daw or unsa bay sabot niya sa opisina ha. Kasi ka nang, wapon yung kuha ng opisina kung kinsay nagkuhan nila. Wala pud ma'am, wala pud gaingon. Hindi totoo yan. Wala naman pangitaog kinsa ni niya si Sir Jolino. Nya kawan sa akong porma ma'am ha, kaya mo ang papirmahan. A few moments later. Surprise! Surprise! Happy birthday, sir! Happy birthday! It's a prank, ha? Happy birthday, sir! Nag-happy day ni Dian! Alright, ito ka taas, sir! Happy birthday to you. Go, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the sun Go! to you. Ready? Happy birthday to you. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday day, sir. It's a prank. So nabayaran na din ni sir. Wala na rin kayo bayarong Clinton. Impas na din. Dili yan. Sir? Nabayaran ang kinintos pero kaning uban wala pa. 5,000 ang kulang. Nandako na noon yung problema. Litaw sir, happy birthday sir. Sir, happy na ka na, di ba ka? Kayong gina mong tarpaulin ra no? Ay di man sir. Joke. Okay, so happy birthday sir. So hanggang ta pwede mo plus star, kanapatar ba yung program ani? Alright, so mayong udto kanatong tanan no? Og mayong udto sab kanimo sir.
Og sa tanang tao nga na diri karon. Okay, so surprise delivery para dahil sa imo, sir. So happy birthday. So syempre birthday nimo today. Kasi natingala ka og kinsami og nanong daghan mig dala og nangilad pagit nimo nga pabayron ka na mog tarpaulin. So nailad di ka, sir. Alright. Ilad oy. Karong mahilig mo kung ibaw mo kunahan. Ako ba na nakakasabay kasulti kaya mo ang kasamaan. Joke lang. Bitaw. Anyway, sir, so magpaila-ila sa me before tayo magsugod. So syempre, birthday ni mo today, sir. We are from Everything Surprises. So nalang guys sa ka-special person yung gusto mo greet sa imo today of happy birthday! Palakpakan naman natin dito. Alright. Happy birthday, sir. So anyway, once again, we are from Everything Surprises. So nalang guys sa ka-special person niya gusto ipabati sa mga unsa kaniya kahinigugma. Okay? Unsa kaniya kapalangga. Kapisan to wala siya sir is gusto niya ipasinati sa mga nga special kay kasayahang kasing-kasing, sir. Okay? Kabalo na kakisay kahata gani. Kahila ko na lagi ka. Sige lang, sir. Kay luha mo na sa kalipay. Hilak lagi si sir. Sure. Alright, so syempre birthday naman na ni sir. Dili na nato tugay-tugayon. Dili na nato langay-langayon. Syempre birthday naman na siya mga special gift na gusto paabot sa imo, ha? So, since birthday naman sir na siya gipadala sa imo karon nga chocolate bouquet. Happy birthday, sir! Wow! Sana all. Happy na ka, sir? Nalipay na ka? Nasabi ko nga kanang imo ang luha, sir, is luha na siya sa kalipay. You know? Siyempre, nagdahom baka nga na mabot ron, kay bro kabalo naman kadaan. Bawag ko na. Kabalo juga. Kisa may kasulti mo. Kay para Nawag mapapag... naman ko na. Nawag mo ko. Nanawag. Nawag mo na. Sige lang, relax lang ka, sir, ha? Kaya nasabi ko nga, ang natong kalipay is normal na siya nga mahilak tayo na. Kaya ang daming tubig si sir, kaya para ma-okay ang iyang kasing-kasing, okay? Palihog kong tubig, palihog ko. Kaya na si sir para ma-relax. Alright, so happy birthday, sir. Okay na ka diha? Okay, so syempre birthday ni mo today, sir. Dili mawala, nasa siya ipadala sa imuha nga bouquet of balloons. Happy birthday! Wow! Sana all. Happy birthday, sir, para na sa imuha tanan. Okay. Alright, so let's continue. Syempre birthday ni mo, sir. Okay na ka, sir? Nanapit na imong wife, pero kilig-kilig na si sir. Siyempre, birthday nimo today. Dili mo wala na siya ipadala sa imo ang pizza, sir. Happy birthday! Wow! Palakpakan po na to. Nawala man na ito mga tikpak-pak na rin. Okay, so happy birthday, sir. Siyempre, birthday nimo, sir. Na po siya ipadala sa imo ang Jollibee Spaghetti. Happy birthday! Wow! Malipay yung mga bata ron din spaghetti. Oh, ang dili mo pakpak, dili ka kaog spaghetti, ha? Bantay dyan mo ron. Alright, so syempre, birthday ni mo, sir. Dili lang kay kanan. Ako siya ipadala sa mga karon, sir, nga 3 pieces of gis, lechon manok, sir. Happy birthday! Wow, naghana. Uy, nanganagakas ka naghan. Okay. So happy birthday, sir. Okay, so nalipay na ka, sir. Happy na, okay na. Okay, so happy birthday once again. Okay, now, so syempre birthday ni mo today. Since natay mga pagkaon, sir, dili sa bola, nasa sige padala sa mga, sir, nga soft drink, sir, pampahilis. Happy birthday! Wow! Kompleto, saricados. Sabi kayo pampahilis si sir. Okay, so tulo na siya kabuo. Dara pa, sir. Happy birthday po. Ikaw, ma'am, happy na ka dira, ma'am. Murag happy nga gikilig ka na katapad ni sir, Happy ni tanan, sir. Opo. Kanang may nindot yan, dapat malipayan kita ka sa kanunay. Okay, so syempre birthday ni mo karon, sir. Dili lang kay kaning mga special gift ang gusto ipaabot sa imo, ha? So syempre, napot siya regalo para sa imo, sir. Happy birthday. Ito ba, please, sir? Gusto na yung sulod na? Ako. Saka na. Wow! T-shirt! Palakpakan po na to. Napa isa, sir. Napa, kalang
mo isa lang ah. Duha na pa yun! Wow! Sana all kay si sir. So happy birthday sir. So kanang tanan ni mo hagid na. So wala na gyud laing makailog anak kay birthday man nimo karon. Okay. So syempre birthday nimo today sir. Since nahatag na nako ang mga special gift uban, so every occasion dili gini siya mawala, na gini siya kanunay, especially birthday. So since birthday mo sir, nasab siya gipadala sa mga karon nga red ribbon cake. Happy birthday! Wow! Ighana ni sir ay. Oh, dira lang ka sir, likod lang. Wala na si sir kasabot sa iyang gibati. Okay, relax lang sir ha. Okay, relax lang sir kay mag-celebrate ang magbalipayan, alright? Okay now, so syempre birthday ni sir today. Kabalo na ba kag-kisay kahatagan ni karon? Kabalo na. O since kabalo na si sir, may padala na tayo ba karon kung sakto bagay nakatagna bagay si sir mo bagay nagpadala. Isa may tagna ni mga padala sa imong aniran. Imong bata ka na sa gawas. Okay, so na siya yung mensahe para sa imong sir. Okay, so relax lang sir ha. Okay, inom sa tubig para andam. Okay. Wala. Relax lang. Okay, so karon na siya yung letter nga gusto ipadala sa imo ha, ipaabot sa imo ha. So ako lang ning basahon. Sige po. Okay na ka sa music, sir? Apa. Birthday greetings to my handsome father, the man who sacrificed many in life. This is a very special birthday message for my tatay's birthday. First of all, daghang salamat kay ikaw ang nahimo namong amahan. Usa ka blessing sa amoa. Nagpasalamat kay ko tungod kay ikaw ang nahimo namong papa, nahimong tatay. Kay mong duha ni mama. You are the best father and mother to us. We thank God for giving you another year to celebrate. Huwag nang hinaot mi nga daghan pa nga birthday celebration ang wabot sa inyo hang kinabuhi ni mama pa. Walay makapuli sa mo ang kasing-kasing diri ka na sa mo ang kasing-kasing diri ka na mo. Sa mong pagmahal diha na kanamo sa inyo ang duha ni mama. Stay humble, kind and healthy as always, tatay. Thank you for everything. Amo ang giampo nga tagaan pa mo og daghang blessings og daghang katuigan nga maabot sa inyong kinabuhi. Layo man mi apan always remember nga wala mi nakalimot sa inyohan ni mama. Love kay kanamo pa, tay. Amping ka diha kanunay, kamo diha kanunay og regards ko ninyo diha tanan. Once again, happy birthday tatay. I love you both ninyong duha ni mama. Nagmamahal imuhang anak na si Ma'am Nicole May Di Giacomo ng Saudi Arabia. Palakpakan naman natin. Alright, so nasayad ko nga ka ng inyong luha, Ma'am, is luha na siya sa kalipay. Grabe ang ilak ni Ma'am, bisan si Sir, okay? So mag-celebrate ng talang palipayon, kinasayad ko nga ka ng inyong luha, is luha mo siya sa kalipay, no? Expression lang sa ning gihimo sa inyong anak karon nga paghigugma diha kaninyo, okay? So karon, mungutan na lang usa ko unsa po ikasulti ni Sir Jolino sa surprise nga gihatag sa imong anak, sir. Bisan layo siya, bisan na siya sa Saudi Arabia karon, wala na imong babag nga para dili siya makasaulog sa imong adlaw nga natawhan. Anaagid siya gihimo karon para sa imong nga para mas malipay pagyud ka, no? Sa imong birthday karon. Sir, unsa man mo ikasulti sa imong anak, naglantaw siya karon sa inyo, ha, sir. Og nalipay siya naglantaw kaninyo karon. Mic lang, sir. More, adik, salamat sa imong ipadala diri kanamo. Bisan tinuod, nagkalagyo ta. Salamat sa kayo.
Ngayon mong yatag na mo kami sa nag-ingon mi ani nga. Kalisod-lisod ni. Lablabman mo yung nagkuhan mo ani. Salamat kayo. Ang bata ni mo rin ay kabalaka kay bisan tinuod nga kana pag akong apo Pilmiro mo yung nakapatawag na kong eskwelahan nga ako na ko sa andogan. Salamat lang gapon kay naka-graduate siya gapon. Nakakuha biya sa og medal. Wow, palakpakan po. Congratulations langga. Bright man din ng bataan. Okay, so daghang tayong salamat sir sa imuhang manindot kayo nga message response sa tuang sender nga imuhang anak. Okay? Okay, so karon nasayad ko nga grabe ang kalipay ni sir sa surprise nga gihatag sa iyang anak. Bisan pa man si ma'am nga naadari ko ron alipay sab siya. Tungod kay naay naning ginahitabo karon diri sa birthday celebration. Ma'am na si mong bana. So sir, daghang kayong salamat ug congratulations diay sa anak ni ma'am nga receive gahapon og medal sa iyang graduation. Okay, so palakpakan ulit natin si sir. Happy birthday sir. Daghang salamat sa imong mensahe sa imong anak may naghatag ng surprise. Ug decide ko nga nalipay sab siya nga naglantaw ng sudong sa inyong karon. So karon naman imong asawa diri sir, ma'am. Birthday sa imong bana, sa imong pinakagwapo nga bana. Unsa man imong birthday wish para sa iya kang siyang birthday today. Unsa po di may kasulti sa imong anak nga may naghatag aning surprise karon nga nasa Saudi Arabia. Okay? Dari lang ma'am kay naglantaw si Ma'am Nicole karon sa imong niya. Salamat kayo sa imong mga ipadala diri nga wa may magdawam nga ingon day ani imong ibuhat na. Sa tinuod, nik na wa may nahimo ko tungod kay nagpatambal ko sa kong kamot. Wa ko magpalan ko nga ikaw doon na kay pagkunahuna na rin imong ginikanan. Relax lang ma'am, relax lang. Pareho kong embrace ni ma'am. Mga anak, mga anak ani. Sige ma'am. Ihag lang, ihag. Ma'am, okay ra. Relax lang ma'am ha. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright. So mag-celebrate lang ta nga magmalipayon. Nasayin ko nga, grabe lang gid ang kalipay nila ni ma'am karon tungod kay syempre naay ani nga surprise nga nahitabo diring dapita. Okay? So happy birthday once again po. Hindi ko magkuhan. Relax lang ma'am, okay? So happy birthday once again sir. So nasayin ko nga grabe ang kalipay sa tibok pamilya karon. So itong palakpakan na natin. Grabe naghihilak lagi diri tanan. Makapil mo tanan ninyo gihilak. Sige lang kayo, nasayad ko nga kanaluhang na siya sa kalipay, okay? So ma'am, okay lang ka ma'am. Relax lang ta ma'am ha. Mag-celebrate lang ta nga magmalipayan kayo. Nasayad ko nga grabe sa ang kalipay sa imong anak karan nga. Nalipay kayo ba sa iyong gihimo? Nga bisan po wala tayo siya diri is nakahinumdum yun siya nga para mahatagan mo karon of surprise. Okay? Relax lang ma'am, relax lang. Okay. So karon, naay mo ko bang mga anak dari ma'am, sir? Kuha pa. Okay, okay na ka ma'am. Inom sa tubig. Inom sa gamay lang, gamay lang. Relax lang sa ma'am ha before ta magpaday. Okay. Okay na ka ma'am ha. Okay na. Maka-istorya na ka. Istorya ka. Dungag ka. Sige, relax ma'am. Okay naman po na nga mohilak o kahilakon para dili mahuot ang dughan. Sakto na po na nga isyagit kay para dili kayo mahuot ang dughan. Pero relax lang ta ma'am ha. Kay malipayon man ta nga nagsaulog karon. Okay ra ka sa music katong kani okay ra ka ato na ay background. Okay ra ni? Okay sige. Continue ma'am. Unsa imo ikasulti sa imong anak ikadungag nga may gihatag nga surprise? Nick, salamat kayo sa imong mga ipang tabang ng tatay ni mo. Wag may magdawam Nick nga ingon day ani imong gibuhat. Salamat kayo Nick. Nagpaluna ka gini sa imong mga ginikanan bisan patuod. Bisan balik ko na wala ko na tingnan. Asa ang gigit?
Isang taon, hindi mo ako magsuon. Tama ko. Relax lang ma'am, okay lang na ma'am. Okay lang na. Oh, ay nagpalabi ma'am, okay na. Ito na ma'am. Salamat. Ikaw ako anak. Nakikinig pa rin ako ni. Salamat ka ayun sa gusto. Alam mo tatay, hindi ko kinakinilayo. Pero bisan pa doon, wala ka magpadalawa. Nalabi mga nagday nga yung amot na anak. Ang amo lang nga. Tagaan mig lawas nga maayo. Amen. Wala akong ipangayo sa Ginoo nga kanunay kaganig kay ng tatay kaya wala laing nanita. Salamat ka kung imong anak nek gahapon graduate sila gahapon wala na sa mga middle. Salamat. Nagpasalamat yung dako na ingon anak niyan. Ayaw diya sa iyong panagbaw. Salamat ka. Alright. So palakpakan naman natin si ma'am. Okay, so dagang tayong salamat ma'am. Nasahid ko nga kanang iyang luha is luha na siya sa kalipay. So syempre wala gyud nagdahom nga. Ingon ani day ang mahitabo karon no. Napaday hilak-hilak ginagmay sa ato ang celebration. But it's okay kay nasahid ko nakasabot kay ni ma'am tungod kay sa kamingaw sab sa imong anak. Ug wala na gid pud mo gadahom sa bisan pa unsang sitwasyon sa tong kinabuhi ay mo kabalaka na kay ang Ginoo naglihok kanunay sa ato ang life, no? So mapasalamaton kay ta tungod kay anaa ta karon buhi pa nga para makasud-ong sa atong mga anak ug mga apo ug makasinati pagita sa ingon ani, no? Samtang naapat na niyang kalibutan na. Okay, so daghang salamat once again. So karon syempre birthday ni Sir. Unsa man imong birthday wish ma'am? Napakay-kadungag saya ha. Birthday wish nimo sa imong husband? Or okay na ka? Salamat ka sa kumbanan. Pinanpatuod ingon si anak pero pinangga kay ko niya. Kung di kay ko makamangat akong tawag niya isang buwitan kay ang mga kaon. Muna nga akong pangayo sa Ginoo nga hatagan ni diyawas nga maayo nga hatagan ko ng daghang mga katuigan. Sabit kay na ang panglawas. Muray atong ipangayo sa Ginoo. Alright. So thank you so much ma'am. Atong pakpakan po si ma'am. Okay, kisa man eh. Anak ni Marim. Mapanim po. Pinalay. Ay, igsuon. Okay. So, unsa man imo ang birthday wish para sa imong igsuon? Sige po. Ano ang kadira mo? Tay, salamat tay. Nga, layo kayo mga tay. Lisod kayong dalan. Yan ilang mi, tungod ni mo nga. Birthday ni mo tay. Tangan salamat. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Daghang kayong salamat ma'am. Dili babag ang unsa kalayo bisan pa no sa distansya sa inyong panimalay. Pero nga higit mo tungod kay nakasaulog mo sa adlaw na tawhan karon ni Sir Jolino. Okay, so yun na nagiging ka-special sa ilaha karon sir. Okay, sa pa may muhatag og mga birthday wish apo or anak. Nay anak dali nimo diri sir? Wala pa naabot pero nay isa kisa man na. Atong dire naglalapata o. Unsay ngalan ato? Lab Lab. Okay, Ma'am Lab, bali ma'am. Naman si okay, so syempre, birthday ni Sir Ma Jolino karon ma'am, manghod panday di mo ni si Sir Jolino. Unsa man imong birthday wish para siyang adlaw nga natawahan karon? Dong, may ngod ko na tong tanano. Oh, kanini ang wish ko sa kong manghod. Kanini ang pangalaga na ito sa Ginoo dong. Ayawin taon pag kanini ang pagpatuyang sa bisyo, pangalaga na sa Ginoo. Ang Ginoo na tudog mo atong alagaran doon mag-isura dong si Jesus Christ dong mo atong alagaran dong di na binutin niya dong wala tunod ko mag-istorya mo
si Jesus Christ dog wa to gara-gara dili ang kaning moy patagaran na ko dong at si Jesus Christ ginudog wa to gara-gara dog iba ora kay atong kalipay dog ang atong Ginoo Amen. ang maura to Hallelujah. Praise the Lord. Pakpak na natin. So, amen, ma'am. Talagang kayong salamat. Manasayad ko nga grabe gipabot ni ma'am ug unsa ang gihugma sa Ginoo sa tuang kinabuhi. Busa ang kabaguhan sa tuang kinabuhi is dili man na nato madali-dali ug kita mismo ang mubagos tong kaugalingon. Busa ang kinatibukan sa natong kinabuhi, sir, walay laing susi ana kundi itugyan nato diha sa Dios. Kaya ang Ginoo may magbag-o nato. Ug dili lisod ang kabaguhan, especially kung naalang pudtay tinuod nga pagtuo kang Kristo sama pa sa kingon ni ma'am. Busa dili ka na mo i-mandate sir nga magbag-o jud kadayon, no? Pasagdan nato ang Ginoo nga mo'y mulihok sa imong kinabuhi nga para mabag-o ka. Kaya ang Ginoo mo gid na mo'y magbag-o nato. Kung atong kagulik ng kusog manggod limitado, dili nato kaya nga mubag-o kayo. Limitado na itong kusog as tawhanon. Busa isalig na ito tanan sa Diyos. Alright, so palakpakan naman natin. So naman kayong salamat ma'am sa imong mensahe sa ito ang celebrant. Birthday wish para sa yung celebrant. Sa itong celebrant. Okay, kisa pa may mga tag birthday wish. Wala na? Oo, haman. Sige. Okay sir, so imong igsuon, nag-celebrate, nagsaulog sa iyang pilay birthday ni mo sir. Pilay edad ni mo ron. Ha? 66 birthday. Unsa man imo hang birthday wish sa iyong adlaw nga natawan karon sir? No, ako, salamat kayo sa akong maguwang bisag duha raming lalaki. Pero sa iyang birthday, kami bisan tinawag sa among kapobre nga among iba botire sa iyang anak man nga naghatag ani. Daghang kay salamat tay amor. Nicole nga kuan. Bisan tinuod nga kani akong maguwang nagtatay mo ani pero pinangga kay na mo ni suuna. Kay yang kuan nga ako kami ako ilaing na kuan kini akong magulang ako kining ginagawa. Daghang kay salamat kay tay sa iyong birthday nga taga-patagtaas ka kinabuhi. Kuan nga wow. Daghang kay salamat. Palakpakan naman natin sir. Alright, so daghang kayong salamat sir sa imong manindot kayong mensahe, birthday wish, declaration sa imong igsuon nga si Sir Jolino. So daghang kayong salamat sir. Okay, so kisa pa man, apay mo dalit dira sa ilang mga mensahe pagpadayan sa ilang ibati para sa tuang celebrant nga si Sir Jolino. Marag wala na siguro. Oh, sige. Ikaw daw, kagihangyo kasi mo lulo. Sige na. Ambisa na lang sir. Okay. Wait lang gang ha. Masay nga ni mo gang? Arcangel. Miguel. Lutan ni mo ganan ay. Alright, so Arcangel Miguel. Thank you so much for you having here today. Okay, so honor student tayo kagahapon i-graduate ka. So congratulations. Nasahid ko ngayong mama, grabe po ng kalipay ka ron. Ma'am, lingkod sa kanya ma'am. Okay, so gang, Arcangel Miguel, unsa man imong birthday wish para sa imong lolo nga mo ay nag-birthday karon sa iya kasi 66 ka tuig dayon. Unsa boy kasulti sa imong mama o nga naglantaw karon gimingaw sa pesya sa imong. Okay, sige. Birthday wish sa imong lolo din. Kasulti mo sa imong mama. Sige na, ina lang. Happy birthday lo og thank you ma. Ana lang. Happy birthday, Lord. Thank you, Ma. I love you. I love you. Ayun, palakpakan naman natin. Alright, so kay salamat gang sa imong manindot kayo nga birthday wish. Simple but grabe kinasing-kasing. Okay, so murag wala naman siguro yung mga birthday wish sa ato ang celebrant karon. So anyway, daghang kayong salamat sa tanan nga naghatag og mensahe para sa ato ang celebrant sa nagsaulog og birthday karon nga si Tatay Jolino sa iyang ika-66 ka tuig. Nagbalipayon daw ka tay. Happy ra ka? Ikaw ma'am. Okay na ka. Oh, lamig ko lang magilak-hilak na ginagmay kay para mapagawas ko na ito na ito kibati. Kalipay man na. Diba sir? Okay, so karon wala pa na nahuman na ito ang surprise.
syempre birthday ni mo sir og si ma'am naman sa gabi na imong bang anak maigsuon. So naay laing dalit alang kaninyo. Okay, unsa man ni siya harana para sa inyo ma'am sir. So haranahan mo since birthday ni sir. So ato siyang sayawan og baile. Okay ra ninyo. Sweet dance raman. So mga anak, mga apo, tanang igsuon, pwede na to sayawan kadjot si sir ha, bailihan. While kantahan sa mga singer nga si Angel para sa ato ang ano ka. Baka naman natin. Uli-uli lang mo na. Baili lang. Magalaw pa! Baili po. Talaan naman ko ito! Ibalik na to ang mga kagahapon sir ba? Di kaya ni nanay na iwan siya. Ang ingay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak. Malungkot ako, aking ama. Magkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama. Awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Kapoy, meron kanta. Nanay, iniisip ka Magwag po to! sa naginip na Ako magwag po to! Birthday man ha. mga anak mo nung kasama ka sa close mo galing sa'yo. Mga payo na tinuro mo, di malimutan, aking ama. Pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama. Awitin ko'y alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Kaya kung kumabaya sir. Gusto niya ako na tanangan. Guwapo! Pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama. Pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama. Awitin ko'y alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Isa! Kaning-kaning? Alright, so palakpakan naman. Alright, so daghang kayong salamat sa atong singer. Thank you so much sa inyo hang tanan nga nag-participate karon. Ilabi na sa pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Sir Jolino. Sir, lingkod balik sir, lingkod sir. Okay, grabe ang kalipay sir, no? So wala gidamhang, ay ganali di mahitabo karong adlaw na rin, no? Sa imong adlaw nga natawhan. Wala ko buhat sa mga balons, ma'am.
Alright, so happy birthday once again. Okay, nalipay na ka sir, ma'am. Lipay na mo. Grabe ka kalipay, no? Siyempre, yung nanay di ay kabongga ang i-prepare sa imong anak na para ma-happy mong tanan nga nadari karon. Wala dyan ka kabalo nga na yung nanay. Diba? At least ma'am, na-surprise dyan mong Igun ani di ay ang iyahang giandam para sa inyo ang tanan karon. So once again sir, happy birthday, okay? So syempre birthday ni Sir today. Dili mawala naman tay cake sa tong katahan og happy birthday si Sir, okay? So akong giawag ang tanan nga diri ta tapok, ma'am. Pwede diri mo ma'am kay magkanta tag happy birthday. Diri mo tanan. Sige po, mga bata, apil. Apil ka. Naghilak na silang gao. Sige. Alright, so na tayo cake. Ang nakabutang sa daw cake, happy birthday tay! We love you! Palakpakan naman natin! Okay, now sa to sa kantahan ng happy birthday sister, ready? Everyone, clap your hands! Pakpak! Clap your hands everybody! Pakpak! Usogin dapat! Kanta na ron! Ready? 1, 2, 3! To you. Ready? Happy birthday to you. Usap dapat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta po po ni Happy Pita. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday sir. So karan sa man imong birthday wish para sa imong adlaw nga nasahan ka sir. Okay, so sa imong birthday wish sir before nimo i-blow ang candle. Ginoo, may taga ako may lawas, taas kinabuhi. Mura ginaabot sa ngayon doon sa wala na ikakulian ng bukod sa piniyak sa ngayon. Lagi sa atong bugtong ang mga Ginoo. Amen. So blow the candle sir. Tayo pa ang kandila. Yay! Happy birthday! One more time! Clap your hands everybody! Clap! Usap yun! Everybody sing! Ready! Happy birthday to you! Usap yun! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, kanta sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again sir. Palakpakan naman natin ulit. Okay, so grabe ang kalipay karon tungod kay grabe nagsaulog ang ato ang celebrant. Grabe ka malipayon, okay? So sir, happy ra ka? Nalipay ra ka? Ug desire ko grabe ang kalipay sa tanan nga na diri karon. So ma'am, basta nga kay kasulti kay birthday man sa imong amahan karon, late man jud ka gamay. So okay ra gihapon, makasulti ra gyapon ka. Dito ma'am, dabay mo ang imong papa, imong tatay. Okay, so sa imong birthday wish sa iyahang adlaw nga natawhan karon ma'am nga nagsaulog siya sa iyahang ika 66 ka tuig. Alright. So happy birthday once again. So thank you so much. So now ma'am, birthday sa imong papay ka 66 ka tuig, i-surprise sa imong maguwang. Manguan brother. Wala karon sa Saudi Arabia nga si Ma'am Nicole May na ma'am. Unsa man imong birthday wish para sa imong papa ma'am? Gusto pa magkonsulti sa imong manguan kung may gahatag ka surprise. Ay, happy birthday. Lord, daghang salamat Lord nga bisan sa among kalisod, sa among kawadon. Niabot yabang ang among tatay og 66 ka tuig nga nakiguban ka namo. Hinaot Lord nga ikaw magahatag pa kaniya og saktong kusog og mayong panglawas aron makapadayon pa siya Lord pag amo mag-anamo. Ug bisan pa Lord sa among mga igsoon nga
Naigamay nga mga misunderstanding hinaot Lord nga imo siyang hikapon ang iyang kasing-kasing nga mo surrender na siya Ginoo sa akong amahan. Salamat kayo Nick nga sa imong paghatag og sorpresa sa atong amahan nga nasayo jud kani nga kami wala pud mi wala mi kwarta nga ikagasto nangutang na gani gaapo karni aron ma-celebrate unta na ang birthday sa atong tatay pero dako kay kog pasalamat nga naade kay gisurpresa alang sa atong mga ginikanan. Mora to dalang kayong salamat. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Okay, ma'am. So, ihag po di kiss po di mo ang papa, ma'am. Birthday man niya karon. Okay. Apil po si mama. Kay basig magselo si nanay. Okay ra. Alright. So, daghang kayong salamat. Nasayin ko mama ka ng imong luha is luha na siya sa kalipay. So, syempre, wala kayo nag-expect ngayon natin ay may tabok karon, no? Grabe rin ka buong prepare si mga doctor sa iyo, manghod, ma'am. Kanakaroon sa Saudi Arabia. Bisan pa man taliwala sa mga sitwasyon, aside ko nga, Ginoo, anak, maghanay, tanan ka, okay mong tanan, mga isuon, mga anak ni sir o ni ma'am. Okay, so happy birthday once again. Palakpakan naman natin ulit. Okay, so karoon natin last part sa itong program. Okay ra, ginawad ka, mag-participate mong tanan sa Nanay Dance Challenge. Okay ra, manayaw mo. Isa may mga dancers na rin. Para malipay at ang celebrant. Isa yung mga dancers. Parang dancer ko tanan. White dili dancer. Okay, sige. Sir, budang sa mong bouquet, ma'am. Apil, ma'am. Manayaw lang sa takad. Just happy. Ready? Wait lang, sir. Agang. Gangga. Atubang dali. Para makita ka mamang hali. Ikaw ba? Kaya makita ka mama mo. Sayang po, sir. Bakpakay po ninyo. Okay, so dagat kayong salamat. So grabe mga dancer ba na yung mga bataan eh, no? Hilom-hilom lang. Sige sir, dito ka lingkod balik sir. Kita itong mama Na, giaway na noon. Gusto mo sayang sa siya. Happy birthday sir. Sa nalipay na ka sir. Grabe ang kalipay, no? Ispog gamay dali. Ma'am, ispog ma'am. Okay. Alright. Okay, grabe ginang kalipay nga nang sinati ninyo karon, no? Tungod kay sa gihimo sa imong anak sir nga wala gid siya nakalimot sa imong adlaw nga natawan nga nakahatag gid siya pa sa ulog ani karon. Og kanang imong mga luha na siya sa kalipay, okay? So unsa man imong gibati sir sa surprise kay gihatag sa imong anak? Okay, last na lang sir nga pasalamat diri sa kaninga program. Kasi tawag mo sa imong anak sir. Nick, salamat kayo. Sige po. Nick, salamat kayo. Ayun na yun. Sige, ay lang. Nick, salamat sa surprisan mo na mo. Ngayon, ani di ay wa matahong. Bisan sa among kalisod, nagbuhin ta ko baboy doon sa umang yun nga na-discuss na mga baboy matay man. Nagimi sa unang tuig, nagdisyon sumad karon, nagdisyon pa ko karon sa ako ng baboy na matay man yun.
wag gid mi nahimo. Nagpalit na lang mi og baboy nga karne. Mura kinaya mo gan, salamat nga gikampisahan ko ni mo ingon ani sa birthday wa magtahom. Bisan sa kapitos karon, kay pandemya naman taron. Salamat pag ko nga naabutan ko ninyo nani. Tingala mga ko diri nga nangabot sila. Kaingon na ng sitwasyon. Apa nanawag man si kagapon ni Lablab. Nalagi ka ng tarpaulin. Pagkabot sa tarpaulin. Tingala pa ko. Salamat yun. Salamat kay naabot gid. Na mura to rin. Alright, palakpakan Ingat ya. naman natin si Sir. Ingat ya. Nagkakaing salamat, Sir. So, karon grabe nasayag ko nga grabe kinang kalipay sa to ang pagsaulog karon sa mga adlaw na taon. Okay, so syempre si Ma'am napod si Diri karon. So, Ma'am, usa man yung ka final words, usa man yung mga last nga kasulti sa imong anak ani nga video. Kay end naman niya tong program. Nek, salamat. Nagpasalamat kay kong dako ni mo, Nek. Kay ikaw naguna-una kapag hindi ay sinumang ginikanan. Mga taon. Nakasalayo. Pero naghandong ni ka dahil. Naghan ka, salamat. Ano? Kung ipangayo, Nek. Ang mga buwang rin. Na, bakit na sila na mahal. Pero ako masalita sa anak mahal kami tanan wa ko'y gipili pero gusto sila na ako naman gusto sila wa inahan pero ako lang pasalamatan ni kay ikaw naghandong pag ito mong ginikanan ngayon sa Ginoo nga ikaw natagaan kay gawas niya ngayon sa iyong pagpanarbaho niya sagan sa kapit kay sa iyong pangawas maura nanday sa Ginoo. Alright. Salamat. Ay, palakpakan naman natin si Ma'am. So, nagkakaing salamat, Ma'am, sa kapagpakan. So, anyway, nagkakaing salamat sa tanan. Nga nadari ka, Ma'am. Kaya kasaulog sa adlaw na tahuan ni Sir Julino. Ikasay simtay-says kay iyang birthday. Pagkasay ko nga, grabe kang kalipay tanan karon nga. Bisan pa si Sir, o bisan pa si Ma'am Nicole May, nga nakaroon sa Saudi Arabia. Grabe sa biyang kalipay nga. Sudong sa inyo nga grabe mo nga nagpalipayan sa iyong gihatag. Okay, so, marang igo na ning tanan. Kay grabe naman yun ang kalipay. Luha sa kalipay. So, ako palikon na mo mag-usap. Happy birthday once again, sir. Sa imo ay kasay size katuig. Magpasalamaton sa May, especially sa imo ang anak. Kay Ma'am Nicole May, nga nakaroon sa Saudi Arabia for choosing and trusting everything surprises. Salamat kay Minimo Ma'am. Tungod kay nahimo gining imposible karon diri sa May Dipaya, Labangan sa Buanga del Sur. Tungod Minimo Ma'am, sa palakpakan natin si Ma'am Nicole May. Mula sa Saudi Arabia. So sir, in behalf of Everything Surprises, nasa may mga ikapabilin sa imuha, ang mga declaration sa imuha kinabuhi. Okay, so nalagot kito ang Ginoo, sir, nga nakabot pa ta sa imuha ikasay sintay-size katuig. Bakpakan na to. Salamat samahan. Tungod kay nabot pagi ka nang natuwi panuigon, sir. O kasayad ko, sir, nga taas pa nga kinabuhi ang ihatag sa Ginoo sa imuhang life, no? Bisan pang unsang problema nga gidangan ninyo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa bisan unsang sitwasyon sa itong kinabuhi, wala gyud makahupay na niya ng tanan kundi itugyan na to sa Dios, itugyan na to sa Ginoo ang tanan. Kaya siya mo ay mag-heal, siya mo ay mag-ayo ni anang tanan mga pagbati sa itong kasing-kasing. Kay ang tao dili man gid kabahay kay balo may gugma apan ang Ginoo nagpasinati, naghatag ginakanunay sa to ang grasya nga para masinati nato nga mahigugma ta sa toy si katao ilabi na sa to ang ginikanan ug sa tong mga anak. So sir, pagabilin lang namo nga remember na to kanunay nga kani nga to ang kinabuhi.
ang grasya kaning nga gipasinati sa Dios sa to ang life sukad po sa sinugdan sa pagkahimugso nato. Hangtod karon nga niya ta nagbarog o nagsudong sa mga anak ug sa apo uban sa imong asawa. Bisan pa man nga wala imong anak karon nga si Ma'am Nicole May nga nakaron sa Saudi Arabia. So nasayod ko nga ang Ginoo always kanunay magahatag kaninyo og grasya ilabi na sa pagbati sa kalinaw sa kalipay ug sa gugma. Okay, so once again po sir, magpuyo lang tayo magbalinawan, magbalipayon uban ang gugma sa inyong tibuok pamilya. Once again, happy 66th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin sis. Alright, so happy birthday sir. Okay lang, bye-bye ka din. Flying kiss sa camera sir. Bye-bye sir. Bye-bye. Bye kiss.